kakalagi sa manok. Oh. Kut manok kalagi. Dari guys si pagkaka sa manok. Nawa ni guys oh, kinsa di sa putin dan ag mga bunga gipang kus manok, gipang kakha. Nagara bazig bunga guys na sa kakuan naglini niya sila may mga bunga. Aghan. Karon makabas ko na ihawon di mo manok karon labong katasan ko. Makasignit gan ko ron aw. Sugpat sa kang manok kaka. Diyan na. Bukman karon. Kay hi guys, hapon. Maulan doon nga hapon ga. Agahong tanam. Boy, isa boy. Agahong tanam. Kakhan ni ja. Atin. Kakanizag mga bunga sa ang milon guys. So, hukman nilo naman yung isuwa. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Darag batong giuha sila sa bahay guys. Ja, mabutan day koron. Dara. Manggataan ja. Subasa. Okra guys nga Amerikana puwahon na Inja day taong guys among backyard na makakazo. Ang isagol ya. Ya. Sa nga mako inja. Mani panakot. Maghiwa pa ko gloya og kuan guys. Sibuyas inja. Pagdan pud og kamunggay. Panaharos. Yung tamang pagtuturbulyon. So, tingnan muna natin yung sitwasyon ng motor kung wala talagang kuryente. Ya guys, di ka na ref ni ahang kuan data gabi pa lagi kemot guys sa din sa ahang giluto nga. Ginataang bulanghoy. Yan guys. Kubasa, talong o batong. Mga ginataan dya. Butahan pa nila og kamunggay. Nanganay kamunggay kay. Yan guys, bukaw na. Ja guys, kinahanglan jud na ay kamunggay. Kay arong daghan kazog vitamins. Ja favorite ni Marjorie guys kani nga utan nga may mga kubasa ug batong. Ja guys, mamahaw na dayta man ako lutugutan ja. Among sa guys isda nga pilito og utan nga wala ito ganina. Morning na. Morning ni. Morning boy. Mahata guys, among lawoy, sinunuban nga kubasa og with talong. Sahan diri ana na. Dara guys agahang bagong tripod. Tripod ba ni? Tripod ba ni Mako man? Saan ba ni? Atarin na ni ang unga. Nara. Nara dyan. Iya guys. Iya mura sa vlogger na dyan niya. Kuhan po rin. Vlogger na ni. Gabrihan man ito sa bagbang niya ating silpo dagang mga piso-piso saan ni mag-vlogis ni ko pero sa ibo ba kaniyang kuandaan silpo nga makit man
Naupo ito din noon. Saan man ni guys? Saan ni guys ang kuan? Magkulagi ko na ni. Isa na na. Ingat na ito. Di ko yung maninsan, Mark. Ada siya. Guys. Pulisag tasan. Taas ka dug hangkon guys ha. Suway ta gunas gawas. Ha. Ta guys, bangonan. Puno ng kutong tubo. Ha? Tubo gikan diri puno. Alas. Napo. Ja guys, ya sino ko dak ara made ko natong kilas anan ni atong insayan ni tripod ba ni? Parang aman sa. Mo ni taasa na mo gawas ko guys sa tukos ko ano. Magkulit pwede makabugdas man din eh. Sapay ni nahang na kuanan eh. Pinanglagay ila kay lupad dyan eh. Tapos garden nga ang kahamong katanawon sa ang kuan nga na muana na bunga na. Yeah. See you red to. Na amuak na ang mga bunga. Dari din ay dako. Nanay dako dari, nanagay dako guys na. Nja halagi ninggi butang tag kabaw na guys, samuak na. Jag taong din na guys, punong gaplit na katong taong nga 12 kapunuan. Muni ka dagko. Nja. Kanila iklase ni Sidja. Dagkan siya kajog buwak. Namuwak na siya guys. Nja. Naguba na Yehe na ang kit na guys na hina ang mga bunga. Tanaw tos pikas na di sa ko asa ka jumukatay pero namuwak siya. Guys, muna ni guys sagahang milon. Nag-izahay nagkuha na sila namunga na. Ja dari. Ikak kalagi sa manok Kut manok kalagi. Dari kay si pangkangkas ang manok. Nasama dag mga bunga. Ni guys kinsa di sa putun dan niya ag mga bunga gipang kuskus manok gipang kakha. Nagara bazig bunga guys sa kakuan naglinya sila may mga bunga. Daghan. Karon ng manok ka mo. Masugba si mo na naharon. Maadubong manok si marong hapon. Morning guys, buyag jud ang mga kuan batin-batin may tawag danin sa arang kadaghan ka mga buwak. Makakaon jud ko daning ahong tinan mga melon, watermelon guys kay makabunga jud sa bisan ko di kadto tambek na daghan ka mga batin-batin. A few moments later. Diyan na. Hukman karon kay hi guys, hapon. Maulan doon nga hapon ga. Agahong tanom. Isa boy. Kang tanom. Kakang niya natin. Kakanijag mga bunga sa ang milon guys. Ano hukman nilo naman ning isuwa. Bisa martilyo boy. Ay, magkano ka na boy? Diya guys, maulan dayron tanawa bugno kadto lamihigop runog sabang manok. Nagihami ga manok guys kay manimas tas ang tanom nga diyan itak ha. Ya karon. Diya guys, diyan na.
Gigugawa ng marilig dito ko magugug manok kay luoy. Ako'y maghinudan ni guys. Kaya lagot ko sa ahang mga tanom gipangkakada. Ta. Lami pa may suwa ron. Lami di eh. Di lami. Lami man. Kaning bisayang manok, bisag sa anyo pag sa klaseng luto lami din ni kay kuanon bisaya man. Da, kabas ka ko sa damage. Damage ni mo gahang tanom ha. Da. Ikaha jud ka, makalaha din na hagmanok sa ako magpangat. Da. Ihaw lagi. Guys, yan na. Nakita na ba di tambok? Nakabas ko kani kadang manok ka, grabe gid ni kay kaon. Buntang sa pagaling kaya lasin ko dare sa among kilid magsigina pangakada sa among mga buwak. Da. Ganda ko dito nimo, nakabas ko dito nimo na kada makaon mo karon. Yara guys, ato buyat. Yung paan ko. Tunot. Yung paan. Ano guys, ano na yung ano. Patawa, bibili na ko ng mura. Nga na ni guys, kinaraan. Kalat na ka. Video na ne? Nga na ni guys. Good morning to the dog. Habawa ko din ko ano eh. Kani ko nang ilabog na mo dipon. Anhit na. Ta guys, sa kinaraan nga inihawan nga ni dito no, hindi. Ang mura-mura. Kamag-kamag na mag-sit in bitaw. Aging kaon ka nang mga agidang-dang at mga naanghit. Nagtuloy sa amang gula sa ura mga hagmanok. Nga na makang nanay ko tulak niyo oh. Diyan. Oh, ginawa ko ng kutsilyo. Kahit ang ito na lang, kahabon na mo ko Bilang tugwang inihawan guys. Ang lula sa una, birahin. Baroy. Anak siya guys. Sa lula sa mga lula. Anak siya mana. No. Ano yung yelo? Tambok. Sakos ko sila ng haita. Pagnipin. Sige, patanana. Sa guys, kidaghan man ni sarong gabi magkuan mi basig amang adobohon ni katungadaan ni. Guys, thank you for watching guys. Bye-bye. God bless.